Makadanig yun kung DRPS2. barato ang palaliton. Makahuna-huna ka nga basin pwede ra siguro. Makarelate gyud ta ani idol, di ba? Apan wa ko moingon nga mahal permi ang palitonon ha. Kadato. Aduna sabgyoy mga butang nga dili kaayo mahal apan quality gihapon. Kana ang akong perming gipangita, kana ang dili kaayo mahal apan quality na. Sa pagpalit sa mga gamit sa balay, sa nina, sapatos o syempre bisan sa tambal, aduna di ay mga tambal nga dili kaayo mahal apan quality. DRPS2. Unsaon ba nimo paghibaw nga quality ang tambal? Kini akong pangutana. Nasulayan na ba na? Luwas ba na? Giistudyuhan ba na og tarong? Epektibo ba na? Apan kini aduna koy itudlo ninyo. Usa ka sekreto aron dili na ninyo ipangutana na tanan. Kini ang sayon nga hinumduman. Kung adunay girekomenda nga tambal sa butika, ang inyong ipangutana, Unilab quality ba na? Bata pa lang ko, Unilab ang akong giinom sa among balay. Nasayod naman ta nga kasaligan gyud ang Unilab. Ngano mga idol, kay akong nahibaw-an nga tanang tambal, DRPS2. vitamins ug pampagwapa sa Unilab niagi di ay sa upat ka marka sa quality nga alaga. Subok at napatunayan ayon sa standards. Sinuring mabuti, gawang world class. Buot pasabot, daghang proseso ang giagian sa mga produkto sa Unilab aron masiguro ang quality bag-o moabot kanato gikan sa raw materials, lab test hangtod sa storage. Maong di gyud ta basta motuo sa mga matod nila. Pangutan na usa ko, Unilab quality ba na? Tungod didto na ta sa quality nga walay duda, sulit ang halaga, DRPS2. dapat Unilab quality yan. Para masayran kung unsa ang mga produkto sa Unilab, bisita ang www.unilab.com.ph/products to know more.